Gusto ka ba nga mamaayo? Mayong adlaw na usab kaninyo mga igsoon, kini si Father Kim Ray, alang sa atuang palandong. Ug niining adlaw nga Martes sa ikaupat nga semana sulod sa Kwaresma, atong pamalandungan ang Ebanghelyo sumala ni Juan. Diin giayo ni Jesus ang usa ka paralitiko nga nagantos sulod sa 38 ka tuig. Apan niining higayuna si Jesus ang una nga miduol kaniya ug nangutana, "Gusto ka ba nga mamaayo?" Ug sa pagkasayod niya sa dakong tinguha sa maong masakiton nga mamaayo siya bisan pa man sa iyang luoy ug lisod nga kahimtan, iyang giingnan, "Tindog, dad-a ang imong higdaanan ug lakaw." "Gusto ka ba nga mamaayo?" Kini nga mga pulong ni Jesus mga igsoon, nindot kaayo nga atong pamalandungan karong panahon sa Kwaresma. Labi na gayod alang kanila nga naparalyze na gumikan sa kasalanan ug naghambing niini sa daghan nga mga katuigan. Kanila nga maglisod na og lakaw pagbalik aron sa pagsubay sa unsay kamatuoran ug sakto. Kanila usab nga nabugnaw na naluya ug mihunong sa pagtuman sa ilahang misyon isip mga binunyagan. Sama sa gibuhat ni Jesus sa paralitiko diha sa Ebanghelyo, miduol usab siya kanato tagsa-tagsa karong adlawa ug nangutana, "Gusto ba kita nga mamaayo?" Dili bali mga igsuon ang gidugayon sa pag-antos nato sa atuang pagkaparalitiko gumikan sa atong kasalanan, kay ang mas mahinong danon alang kaniya nga, "Gusto ba kita nga mamaayo?" Busa magampo kita alang kanato nga mga makasasala, labi na gayod kanila nga nahimong paralitiko ug naghambing niini sulod sa daghan nga mga katuigan, na unta ablihan nila ang pultahan sa ilang mga kasing-kasing ug itugot nga ayuhon sila ni Jesus. Labi na gayod diha sa sakramento sa kumpisal ug sa Eucharistia, aron makalakaw na sila pag-usab makapadayon sa misyon isip mga binunyagan. Amen. Sa makausapa, daghang salamat o sa sunod na usab na pagpamalandong. Ayaw kalimot sa pag-like, share o subscribe sa mga social media platforms Archdiocese of Cebu. Daghang salamat.